9 years mi, pero gabuwag pa man gani. Kamo pa kaha? Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Bitter kay ang title, no? Kinsa may di bitter anang gihatag nimo sa babaye ang tanan-tanan, pero kuwang pa gyud ay. Our story started when we were high school. Silingan ming duha. Call me Marvin. 26 years old na ko karon. Crush na jud ni na akong bayhana ever since. And her name is Ria. Guwapa, cute, basta murag naa na niya tanang pangitao nimo sa babaye. I didn't have the chance to tell her that I like her kay naa siya'y uyab. They've been together for 2 years na. Although crush kay nako siya, I did not give up on the possibility nga one day mailog ra nako siya sa iyang uyab. They seem very, very happy. First love to niya ang guy. Itago lang nato sa pangalan nga Phil. Kung imo silang tan-awon, murag imposible kayo nga magbuwag pa sila. Until one day I've learned nga si Phil mularga na diay og USA kay kwaon daw siya siyang parents kay adto pa eskwelahon. And eventually nagbulag gyud sila because walay guarantee nga si Phil mobalik pag Pilipinas. I saw what Phil did to her. Sakit kay sa akong part nga makita si Ria nga almost every day magsigig hilak. Mura gusto na nga magpakamatay. Every day magsigig kuyog sa mga barkada niya kay mag-inom. That's why I've decided nga ako siyang istoryahon. Not to court her, pero just talk to her and let her feel nga she's not alone. That I'm here for her. Fiesta to sa mua. She was drunk. And it gave me the opportunity to talk to her. Ako siyang gipangutana kung okay ra ba siya. Nitubag siya nga no. It's just him. Only him. Si Phil ray ako ah. Wanay lain. Mitubag ko niya nga, "Ria, nakasabot kay ko sa imong na feel ron. But hey, look on your surroundings, oh. Naa pa imong family, your friends, naa mi tanan for you. Be strong. Eventually malampasan ra na nimo." She looked at me in my eyes and all of a sudden, nikalit lang siya kiss nako. I did not see that coming, pero wa ko'y nabuhat. She's the girl nga dugay na nakong gipangandoy. I was weakened. I did not have the courage to tell her to stop it. Nitindog siya, niya akong gidala sa balay nila. Wala man sad nooy tao kay mga tao busy sa fiesta. Nisulod mi siyang kwarto. We continued kissing as if uyab mi. And yes, nay nahitabo namo atong gabi una. Guilty kay ko nga nigawas sa iyang kwarto. Phil was a friend of mine. And Ria is not even mine. Pero instead nga pugngan ako siya, ako siyang gipatulan. I thought wala na ko'y face nga ikatubang niya, but a week after sa nahitabo, nagkakita mi sa eskina while padong mi og eskwelahan. Ako siyang giduol. O ako siyang giingnan nga, "Ria, about what happened, I'm very sorry. That was my fault." Mitubag siya nga, "No, it's okay. Gusto ka in ato ta pirmi. Gibiyaan naman jud ko ni Phil. I think okay ra siguro nga buhato nato to." Mitubag ko nga, "Ria, to be very honest with you, dugay na kaayo tikang crush. Wala lang jud ko nahatagan og chance to let you know about what I feel for you 'cause I know love kaayo nimo si Phil." Mitubag si Ria nga, "Yes, love kaayo nako siya. It's just him. No one can replace him in my heart. We can continue what we are doing. We don't have to be lovers." Wala ko nitingog, pero in my mind, I knew that was an opportunity nga makuha siya. Nga ma-in love pud siya nako. Naanay sige nga mahitabo namo. Almost every week naa juy mahitabo namo. Until one day nga nagplan mi nga naa na sad may buhaton, nagplano ko nga pamapdusan siya. Desperado na kaayo ko. Dili ko kontento nga iyahang lawas ang makuha. Gusto nako iyahang heart sad. And so I did. Ako siyang gihubog gamay and wala siya kahibawo nga akong gituyo og pasulod. After 2 months na nanuktok sa balay. Giablihan sa akong mama and I saw Ria crying. I asked her why. And she told me nga buntis na diay siya. She blamed me for it. It was not part of our plan. Not on our rule. Sa tinud anay lang, happy kay ko ato. At last, makuha na gyud siya. Slowly and slowly, with the care and effort niya akong gipakita, gihatag nako halos tanan. Even more siguro with what Phil could give her. I offered her my love, time, soul, and my loyalty. Na-feel nako nga na-love na pod ko niya. Then nanganak siya. A girl. Pangalanan namo siya Sheena. She was everything for us. And then we also decided nga magpakasal na. Nagkadugay among relationship, mas nagka-love namo ang usag-usa. Nag-celebrate na pod mi sa among ika 9 years na among anniversary. I thought no one could break us na. Not even Phil. Until one day, miingon si Ria nga, "I get a message from Phil nga is going home in the Philippines. He wants to talk to me." Mitubag ko, nga ha? Kay nga naman, you guys are over. I don't see the point nga nung makig-istorya pa kaniya. Mitubag si Ria, "It's okay. I promise mag-istorya rami. We just had to clarify some things." I was hesitant. I was afraid nga basin mabawi siya gikan nako. Pag-uli niya paggabi after they met, she was crying. She did not tell me why. She just went to our room and cried. After how many days, nagsige na mi og away. Nausab gyud siya. Naka-feel ko nga lahi ra kaayo siya nako. Until one day, miingon si Ria sa akoa while naghilak, nga "I'm breaking up with you. I'm sorry. I thought nakalimtan na nako siya. I thought okay na ko. Nga dawat na nako. But I was wrong. It's still him. I'm sorry. I'm very, very sorry." Nakahilak na sad ko og miingon nga batia na, babe oy. 9 years naa tay anak. Unsa pa man akong buhaton para pilion ko nimo? Nagkuwang ba ko? I gave up almost everything for you. Wa ko nidayon og adtog Manila for my scholarship in basketball, even if I know it was important for me. Because I didn't want to do what Phil did to you. That my love is different from him. Nga dili ti kabiyaan. Kay mas importante ka nako. Mitubag siya, "That's the point. Your love is different siya ha. I don't love you as much as I love him. I'm sorry if ako imong gipili. But this time I also just want to make a choice. And that's to be happy. And it's with him, not with you." Mitubag ko nga, "No, love kaayo ti ka Ria. You and Sheena. You and our daughter is my world. I will die if mawala mong duha nako." Mitubag siya, "I'm sorry. I have to do this. Di ba ikaw man gatudlo nako to be strong? Right now, I will be strong and akong panindigan akong desisyon. I'm sorry. I hope nga makita nimo ang babaye nga para gyud nimo." Iya akong gibiyaan. Hasta among anak, siya ang gipili nga kuyugan. Niadto sila og Amerika kuyog ni Phil. I was alone. I just wanted everything to end. I attempted killing myself. Gidala ko sa ospital. Well, na-admit ko, didto nako na-realize nga inani gyud siguro ang life, no? Kung kinsa tong nagpalipay nimo og maayo, mao gyud ay pud tong magpasakit pud og grabe nimo. Ana pa tong salida nga Barcelona sa Kathniel, mahirap mahalin ang taong hindi pa tapos magmahal ng iba. Higo bitaw na ako ato ba? I'm still trying to understand nganong inani akong story. Nganong gibiyaan ko niya. Nganong dili man kami ang nagkadayan. I don't know. I hope this story will give a lesson sa tanang mga tao nga it's never wrong to love someone. Binili lang yun ninyo og gamay imong self. You really don't know how your story will end. I know part pa lang ni sa akong story and I hope nga naapay moabot nga babaye nga mo love gyud nako. I promise to that girl nga I will love her unconditionally. Og dili na ko siya biyaan no matter what. Ladies and guys, mao kana ang confession ni Marvin. Usa yun sa pinakasakit kay kanang dili ka pilion. Dili ka pilion sa tawong gihigugma nimo kayo. Sa tawong imo nang gihatag o gibuhat ang tanan. Pero wala gyapon ka pilia. Pero then again, siguro dili jud kamo para sa sagusa. Mabot ra ang tao nga pilion ka no matter what. Og karon, ladies and guys, ako sa among ipang shout out og basahon ang inyuhang mga comments, ha. Hi kang Angel Electores, isang malaking sana all na sa dani. Gikan din siya sa confession nga 12 rounds of churba nga makaliki nga love story. Kaya ninyong 12 rounds? Sana all. Rosel Montenegro, gikilig ko sa story, makasana all jud. Ingon si Clavel Jalid, sana all. Ingon si Mitchell Dumaog nga maka heart heart man sad ang mata nako ani ba. Jean Morningstar, hi. Hazel Keith Francisco. Sana all, pero dili tanan nag-hi, ingani ang dating, uban board lang. Ha ha ha. Anyway, ganahan ko if si Bay gamay mo sa story kay klaro kay tingog. Hi. Keep safe, bye, and God bless always. Salamat kayo ni Aizy May Aba, hi. Ollie Rose Arellano, naminaw yun gyud after sa live nimo sa Facebook, bye. Listening from Misamis Oriental. I'm your number one fan po. Hi, salamat. Mary Ann Mendez, hi, bay gamay, makamingaw imong tingog. Nice story. Sana all makachurva og 12 rounds. Bitaw sa. Marjorie Tanyo, baka naman dyan. Hi, reply pod. Hi. Michelle Perez, hi to you. Salamat sa imuhang pag-comment. RV Joy Tulod, maabot ra jud na sa taknang panahon, bay gamay. Pailob sa ta gamay mga single. Ana jud na ay right time ang tanan. Gerald Castillo, kanay soy, sana all na ay mag-hi. Makatawa ko sa 12 rounds ba oy. Nga naman, di kaya sa. Hana May Gentalian, when kaya jud? Regine Rose ma. Mo reply na ba ko? Daghan-daghan ra ba ang gahay? Ha ha ha. Shout out here in Manila. Hi, Regine Rose ma. Salamat. Perte mag 12 rounds. Hype kaayo. Claire Dupal ko, lisod yan 2 rounds ha. 12 rounds pa ka ha. Rovi Sayon, kanais paminawon sa soft laughter ni mo, bay. Salamat. Regine Caselo. Caselo? What a nice story. Mary Grace Aba. Wow, sender, sana all. Napakahana karon ka replyan na lang nako ning sige hi. Shout out ko, nindot og boses by gamay from Hong Kong. Salamat kaayo. Bitaw sa. Wala gyud ta kabalo kung kanus mo abot ang tawo nga para sa tua. Pwede nga naka-istorya lang nimo kalit. Pwedeng nag-hi lang nimo. Di ba? I mean, forever na, sana all. Aida Lapura Mayol, sana all, pag-hi na please. When kaya? Mary Rose Valencia, salamat. Charissa Bravo, Judith Ilandag, shout out to you. Arroyo Idna Jean, og si Judith Ilandag. Hi! Salamat kayo sa mga nag-comment sa tuang salamat kayo sa mga nag-comment, nag-react, nagtanaw sa mga videos diri sa YouTube, especially sa mga dili mag-skip og ads. Salamat kaayo ninyong tanan. Alright, handa sa sunod, higayon na lang ang confession. Siyempre, dali, diari lang sa tong YouTube channel. Ako si Bay Gamay moingon. Ug daghang salamat ug amping mo kanunay. Love tamong tanan. Mwah.